again, this is me, Junjun Olivar, and maya na punta, magpakatok na punta sa Sadyong Kagubuntagon, Sadyo din, alas 9 na. Og niata sa sitio Binabaje, particularly sa lugar ni Lando Igat. Kunsahong among gipangita si Lando Igat kay dugay na pod may wan nagkita jong Lando Igat, daghan na may video nga na miss. Daghan na hijak. Daghan na kog video nga na miss ni Jawa na hijak apel sa mga video. And then wala na po siya upload naon sa nabahin taon ni Lando Igat. And then karong mga orasa guys, doon ako i-introduce ninyo ang kauban sa trabaho, then small YouTuber datong tabangan ni siya para mo managhan pod mo dako mo grow ang iyang channel para happy ang tanan, di ba? Okay, nani sa nasa sa Department of Agriculture Office. And none other than, please welcome J Plus Agricultura. Oh yes. Hi guys, J Plus TV Agricultura. For today's vlog, nakauban nato si Junjun TV. Oh yes. So I'm glad nga napauban ko sa iyang videos karon. Among gipangita si Lando Igat guys. Gani harami gasuri-suri anang mga kamutahan kay. Niabot na jud mi dadto tumoy. Hapit na mi niabot sa tumoy sa Bangaw. Pero wa gihapon si Lando Igat. Asa ka niro nang ngigat si Lando Igat kay. Abot na mi sa iyang kabasakan, iyang umahan. Oh, dito mi sa isang kabasong puti. Wa jud nagudod og pasag isang kabasong puti. Oy, nagkasang-kasang unta to ang isang pasag nga kabaso. Okay. Amo lagi gipangita siya guys, kay ingon man to sila nga oyahang asawa nga namukot ko no og isda kay bibo kayo to guys, pa kay ug mamukot og isda manguhag. Oh, magulpot-ulpot unta tong isda. Sus, makakita unta tong mulpot ang isda ba? And connected po na siya sa imong ko unfilled of kanang naay trabaho, di ba? Oh yes guys. Kay bawo gud ka unsaon pagpadako sa isda? Unsaon man? Pagpadakon. Ako, saan man ba? Nasaan ko dali rapod ako, bumbahan. Bumbahan ko no guys, kaya dali mo dako. Hangin rin nagdaghan. And sa butang fertilizer. Murag tanong, fertilizer. And sa isang gisuroy sa bahay ni Lando Igat. Oh guys, diha ko na sila mga videos nga more on funny videos nga kanang ilahang episode bitaw more na may mga episode sa una daily vlog na mo nga nila nga okay wa pa man ko na to di jud ko busy jud ko na tong panahon na kay kada adlaw ra man ko mag-vlog. Kada adlaw ko magama og episode liman ka duha magud ka channel ang gitabangan ang Kambaulta Vines, si Lando Igat. Magama ko mga video nila. Ako kita ay mag-direct. Director. Ang Kambaulta Vines is katong malditong kapre. Kita pala to. Jakala. Tungkol si Lando Igat. Oh, si Lando Igat. Ang Lando Igat is actually sa una, ang una gadungan sa channel ni Lando Igat is Kuya A. Kuya A channel. Pag abot na ho nga diha nako nga ni audition mangguna si Lando Igat. Ni-audition na siya sa ABS-CBN. Bitaw. Ning, ako na siyang gipa-acting katong kay niyo malagi nga magpatabang si Jaja. O ngayon nga, sige nga hidaris ka ng kabaol ato sintro, purok 5 kay nami video, magama meg video sa Kambaulta Vines atong time mo to niya to. Anja, ang gipasalang si Jaja. Sige la, acting ako nun na be kay diretsahan, agamon ko kani among mga video is without script. Kuan ra siya, actual jud na siya nga kuan. Mahitabo. Oh, kanang bisag kung saray masol sa mong utok, mga basta kay makalingaw og buang ka, mabuang jud kag. Kanang manganha padong, adik padong panaho. Ana pa ko maghunahon ako sabay mong episode ro na, sabay mong i-video ro na. Ensa. Ang kana sila para na sila inod. Kani mao ni dapat nga mahitabo na to ha atong kuan. Kamo na bahala ko sa isang istorya mag-deliver sa kuan. Kinahanglan mao ni output. Kuan. Si Lando Igat is dali ra jud siya maka-catch up sa kuan.
sa rules. Oh, unsa. Matahas siyang gipa roll og kanang naibayot-bayot man ang. Naguna-una kog unsa ba yung ikuan? Unsa ba yung inganda ni Nidja ha? Ja. Matahang ginaglando, ja kay aras ka igat man ka jog kuan, igat man ka jog lihok. Og ginag-igat dirgat. Mao nang ako'y nagkuanda na izahan akong giotro na izahang channel hamahong gihimong lando igat. Sa ngadto naghaw nang gikami sa mga episode 1 to episode 28 man siguro to. Anja kanang mga kuana makakita jud mo almo malingaw jud mo danang mga kuana mga video ha kay puros ra na mga binuang mga pakatok. Oh, pang bawala sa stress guys kay more on work rata nya. Wala tay mga funny videos bitaw, wala tay mga funny nga buluhaton. So ato pong tanawon sila lalo na si Junjun TV Junjun TV. Yes. Na iyahang more on videos niya is magpalingaw sa atoa mga katawhan labi na sa mga sige nagtrabaho wala na kuan sa humpay sa trabaho pero yes. kung tanaw ka sa ilahang mga videos malingaw gyud mo guys. Don't forget to subscribe pala sa ilahang channel guys. J Plus Agricultura newbie pa ni siya almost hapit na ni siya mo 1k ang kuan so atong tabangan guys para mo 1k ang isang subscribers ato ni siyang tusukon Team Tusok sang Kikoy. Team Tusok guys. Yes. Shout out Team Tusok. Yes, he's a member of Team Tusok sang Kikoy. Hauna ni siyang giapil so niya na nagkaoban na jud mi ni J Plus Agricultura guys. O di ba gwapo? Pareha mi. Wala gi ko buot ba? So guys, waraag ka na ay kuan. Bahay nilang doigat na. Wa na mi tipingan. Wa na mi tipingan sa among episode. Kawawa. Actually ko na hiza daycare center na siya. Ang tinuod nga bahay nilang doigat is wara dadto ka na. Tarata. Wala. Karon guys, ang gigi-introduce si J Plus Agricultura para atong matabangan og tusok. Adto ba sa nang tusok nga kanang barang. Ayaw po. Adto ba sa kanang subscribe sa YouTube channel ni J Plus Agricultura ato ni siyang tabangag subscribe guys para makagraduate ni sa og 1k. Thank you so much guys sa mga supporter ni Junjun TV. Yes. Thank you so much. Mga ka-Junjuns, sawa pa nakasubscribe sa YouTube channel ni J Plus Agricultura. Tanawa diha kay daghan ni siyang mga vlog kabahin sa mga agriculture matters. O makakaton mo dani kung unsaon pagdaro adlaw gabi. Oh my god, musimang lagi istorya. Bitaw tininood na doon na educational kanang matters about kanang agriculture makakuan mo dana kung saan pag about farming na dadto nang kita ko dana nga nag-ani sila giyon sa pagpadaghan sa kuan humay nga usa ka buok nagtama-tama na bugok. So guys, daghan naman na siya sa matanom na nimo. Clearing stage. Oh, tanawa na nay mga stage dili nang stage nga ingana ha. So, mawala guys. Please don't forget to like, share, subscribe sa YouTube channel ni J Plus Agricultura, J Plus TV Agricultura. Oh. And of course, my channel, Junjun's TV. Sawa pa naka-subscribe, tuplo ka ng red button. Kanang red button nga naa sa inyong harapan. O kang lando igat, bergat. Bantay lang kang landuha karon. Asara ka ning abot wis ka punaw-punawan, asar man in taon ka. So guys, din na lang tatawan kay murag daghan na tag sa. Ay, shout out! Ay, hello fans! Kita mo lando? Asa man taw nagibutang sa lando sa Ginoo? Ano sa magtiping kay mo tanaw ni? Karon lagi unta. Unsa man man lando? Ato magtiping gamaw. Asa man? Ato injo. Lilis ni tampok. Guys, ito mga fans. Hi fans! Pansit Canton. Alam ito itong mga
Sana na mga mga followers. Salamat followers. Kano na ni sila mutanaw sa kanang naay anig time nga mag-vlog mi daning Lando Igat kay mamuot sila namo. Thank you. So, guys, hindi na tataman kay niabot na tag 6 minutos. Agamong mga tabi dari waray baw. Bye-bye. Waray baw ini abot mig 10 minutos ani ba dai ni akong pag-istorya nga grabe man dayon ko ana. Paspasan ni abot ra man dai pod. Okay, don't forget to like, share, subscribe sa atong YouTube channel, Junjun's TV, sa YouTube channel ni G Plus TV Agricultura. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, guys. Tabangan nato si G Plus TV Agricultura para makagraduate siya og 1,000 subscribers. Daghang salamat! See you next time! Bye-bye! A few moments later. Hello guys, good afternoon. Good afternoon. And you know guys, nako i-surprise ninyo. Sa wakas guys, andito na si Lando Igat Bergat. Hi Lando. Lando Diana. Dugay ra jud ni na alas 12:30 aja sa.